Okay guys, niya sa inyo hang alimukoy tris buhakak. So Sir Peter Buntaga guys kay gipadad-an ta sa tuang solid supporter sa Janwa Mix TV sa tris buhakak. Gipadad-an mi ni tutong tugsok og para ipalit og bugas. So daghang kay salamat nimo Dodong Janjan nga maoy naghatag ani nga mo ang ipalit og bugas si tutong tugsok kay sa tinudan na ilang guys. Kam sa tris buhakak kami ra gyud pod si tutong tugsok nga regular. Regular ming way trabaho. Mao nga aluoy si Dudong Janjan gitigaan mi niya og pamugas. So karon ipait na mo bugas niya si tutong tugsok ko sa kibaw ani. Gisurpresa ni nako niya kay gisurpresa am sa ni Dudong Janjan ani. So lipay kay kog dako ngay naot padong sa imong pagpanarbaho dugangan pagkagdaghan pagkaing grasya kay tungod sa imong pagkamatinabangon dili lisod pagitaon ang grasya sa tawo manggiloyon. Sama ni Idol Emilito Amores, daghang kay salamat sa inyo hagyong mga tabang rin namo sa Tris Buhakak. Okay, adtuon ako kuhaon ako sa Palawan niya si tutugsok pud ako surpresahon ni kay mag-shooting mo mi karon. Okay guys, dinataron sa kanaang usa ka pawn shop nga atuang kuhaan sa atuang sponsor. Dito. Atuang kanang kuan atuang kining buotang gwarda diri si Mr. Bimboy. Okay guys, nakuha na to ang kwartang ipalit na mo nako og bugas ni Dodong Janjan. Salamat Padayon. Dong, aku sedang motong apa dong? Apa naman? Ano na kung nga ulay? Adhaw na na kuno nya. Ako na bayad na ko ay. Ano ko dro? Asam dami ni. Babaw. Ano ako boy? Aman. Oh, kana mo. Ini nagbukas agad kayo. Yes. Asam na mo ni ho. Ayo. No. Ini bugasa rap. Sponsor betul. Ini bugasa sponsor ini Dodong Janjan ba? Darong ba? Lagi sponsor ini Dodong Janjan. Bayaran ini ada lagi. Yes! Ay, salamat kayo nimo. Dodong Janjan. Idol Jan. Thank you. God bless. Ano mo ka? Bamak nga. Sugaan ni. Artista sa dong. Tapos yan na ni mo. Aga to pagitaon ni sud ana lang Dong Jan. Salamat kayo sa imong yatag namo nga kanang bugas niya mao na nga ang amo ang pagtabang sa mga tao sa pandemic ang pagpakatawa lang. Gusto kita kay mi gusto ta kay mi mutabang ya kay ang among gihimos kinabuhi kay wa mi kwarta, wa mi igo nga kanaang kantidad niya katabang og gatulos sa mga tao. Ang amo ang gihimo ang pagpakatawa. So salamat kayo nga imo hapong na adapt nga lingaw ka sa among mga shooting, sa among mga gipakita sa Tris Buhakak kami ni Tulits. Mitama si Tulits kay regular man sa trabaho niya, kami regular may trabaho. So sa imuhang pagpaabot ng ginabang rin ang pagtabang rin namo, among nadawat ang imuhang duha ka sakong bugas nya dako kay pasalamat diha nimo Dudong Jan. Hinaot nga sa imuhang pagpanarbaho sa gawas sa nasod. Kung asa man kadapita sa pag imong pagpanarbaho nga dili bugat alang nimo ang grasyang mabot diha nimo. Ikaw rap. Boss. Salamat kayo sa Boss Idol Jan. Karon pa ko sa kong pagbata gyud nga nagitaw dahil nga malumuang kasing-kasing.
sa mga sitwasyon. Kini hila ko boss dyan tungod ni sa luha ni Kalipay nga ako ang naibobal karon nga daw nga imo ri kong isponsoran o pusak sa akong bugas. Thank you taon kay boss na lagi ko'y bugas. Takop man din. Usa sa mga sponsor na mo si Kuan na kini ang Wing Labad. Palihog subscribe sa channel Wing Labad. Usa sa sponsor nato. O ang sinugdanan sa ako ang channel nga nihatag og malumo kay kasing-kasing mutabang yun kato si Idol Emilito Amores sa iyahang kamanggiloyon na apoy na murag na dani sa iyahang pagtabang nga rin namo o sa iyahang pagkamanggiloyon niya si Dudong Janjan mao pay ni paabot karon og hinabang namo sa muang pagka-vlogger kay tinuod lang makaingon mo nga kanaang dato na ang Tris Buhakak kay daghan na og mga followers viewers igo-igo rag mi makakaon sa among sweldo kay wa po mi mga trabaho. Salamat kayo nga niya pag yun ang iniabot nga grasya alang namo nakatilaw mi sa imong grasya. Salamat kayo. Salamat kayo. Sa pamilya nimo dong dyan. Hinaot ka namo kanunay sa mga maayong panglawas o sa inyong panginabuhi nga unta humok kay ninyo ang grasya. Nga usbon ako labi na gyud sa ko sa among mga followers o subscribers tanan. Thank you sa kayo sa pagsunod o pagsubaybay ninyo sa mga salida dyan wa Miss TV Tris Buhakak. Kung ingon man sa mong channel tagsa-tagsa. Tutong Tugsok TV ayan na mo kalimot. Unya ayaw nyo kalimti ha. Pagpadayon nyo mo pagtanaw sa among channel Janwa Mix TV o ang amo ang matag channel ka na mo ha. Ayaw mo kalimot. Nya ako si Ali Mukoy. Sa di pa ko mopilay God bless kanimo boss dyan. Usbon ako daghan gyud kayong salamat sa imong gihatag nga sponsor karong adlaw bugas sangko gyud sa langit ang akong kalipay. Luha sa kalipay nga ako ang kita ron nga usa ka sako gyud. Okay. Tabang na lang. Yo ko. Malihap kini ko. Kaya na ito tugso ko, pasaan nito Suy, tricycle. mga naglokdo. Ay siya na may ani ay. Mauni siya ay pinakanindot sa kinabuhi na ay sponsor. Salamat gyud kay mo. Sir Jan. Adto ako. Bye-bye. Salamat din. Balag ka po no. Alang ka po. Ako di ay sintot ha. Ay sarap. Di ba ka na ang sobra sa pagpait bugas rap kay wa man ni maganador mo tanin. Ihatag na ko nimo pait sudan. Ikaw na ko kay nainda ko isda gapon. Naa mo koy isda do balay. Ikaw pagaangan ihatag ko na mo sukli. Napay bugas, napay sudan. Thank you. God bless. Tugsok tatang. Ya dira resibo rap. Resibo sa Palawan. Pungot sa okok. Okay, dinyo.